guys, so for today's video kay giuban ko sa akong partner diri sa iyang gitrabahuan. Wala man daw siya lingaw guys, kay siya lang man daw isa diri na assign. Uban ang inahan oy, na-enjoy jud ko diri dapita mga kinahan og na-amaze. Tungod kay nice kayo ang view sa palibot mga kinahan og daghan kay klase-klaseng prutas ug gulay. First na akong i-flex mga kinahan kaning ginaatiman og ginatrabahuan jud sa akong partner adlaw-adlaw. Mao kining pumelo mga kinahan og na-amaze jud ko mga kinahan kay grabe jud kadaghan ang bunga, mas ning daghan pang bunga kaysa dahon. Ug dili lang jud siya dagag bunga mga kinahan, grabe pud siya ka pretty, wala siya bukol-bukol. Next na ko i-flex mga kinahan mao kini ilang avocado. Ug dili lang avocado mga kinahan og naapod ang mga paborito sa akong mga bugoy mao kining langka. Ug dili jud basta-basta ang kalami sa langka mga kinahan kay amo jud ning natilawan. Ug diri na part mga kinahan grabe jud namang pangaon ani lami jud kay langka mga kinahan, dili jud ko kasabot sa iyang lasa basta lami jud siya. Wala lang jud mi nangaon diri mga kinahan, gidala pa jud namong sobra. Nana kabaga mong naong. So next na ko i-flex mga kinahan mao kining talong. So daghan jud kay talong mga kinahan og plaster jud kayo ang pagkatanom. Ug nagpasalamat jud ko sa iya mga kinahan kay gihatagan jud ko ni ani. And last but not the least na ko i-flex mga kinahan mao kining patula. Grabe jud kahapsay ang pagkatanom sa patula mga kinahan, mao nang na-amaze pud ko diring dapita. Ug daghan po jud unta ko gusto i-flex diri mga kinahan kay naapay mga batong citrus ug daghan pa mga kinahan, pero dili na jud kaya sa oras mga kinahan ug grabe pud kainit ang panahon. Pero grabe jud akong kalipayan ning adlaw mga kinahan kay daghan jud kay kog nadala, libre na akong sudan ug akong merinda kay gihatagan ko sa tag-iya. Ug diri na lang sa intaman mga kinahan kay manguli na mi, please like and share. God bless you all. Thank you for watching.